Magsangyaw lang kung tako, Brad. Sa mayong balita. Usulon po sa imo ta. Buli ka ta. Ayaw, brother. Salamat. Kasi araw dito da. Asa naman ilasang naman ay diri. May mga balay ka ay diri. Uy, naara day oh. May balay. Kani sakto kay makasangyaw nagikuron sa maayong balita. Sa dala sa akong pundok. Iyo ako ni diri be. Iyo. Brad. Alam ko takoy tuyo, brother. Iyo. Huhu. Pitso mo no. Magsangyaw lang kung tako, Brad. Sa mayong balita. May tungod sa among pundok nga way tumong. Okay. Buhay ito mo. Pariharan niya agad. Gamay rin Sige, presya to. sige. Ako. Saka ko ha. Oh. Lain, Brad. Dali. Maayong buntag, brother. May buntag po, brother. Happy New Year. Happy New Year diya kanimo. Happy New Year Christmas. Unsa man din ang imong mayong balita? May tungod ka ni brother sa among pundok nga way tumong. Amayo. Kay gamay rin diferensya. Ana po kay pundok day. Napo pundok. Way hinungdan. Away ako way tumong, imo way hinungdan. Murag duol-duol ra. Magkasinabot siguro tani. Sige daw. Sana all. Kuan ang maayong balita kanamo karong adlaw bahin kani sa among lawak. Natukma ka na. Tukma kay ni brother. Basahon daw nako dire sa 1 Samuel 24 versikulo 3 nag-ingon, pagpili ug bahin sa Biblia among masabtan. Ug dungag pa niini ang Mateo 6:6 nagsulti nga pan sa mag-aampo ka sumunod ka sa imong lawak ug takpi ang pultahan ug mag-ampo ka sa imong amahan nga anaa sa tago kay imong amahan nga anaa sa tago magabalos kanimo. Sakto baka nang imuha. Unsa man imong pagsabot sa lawak? Katawhan. Katawhan. Ang pasudlod sa lawak, katawhan. Unsa man imong pagsabot sa lawak? Lawak man nagistoryahan dire. Mata. Karon kay matod pa nimo ang imong lawak mauman ang mata. Og ang imong tubag insakto nga katawhan ang pasudlon. Abi, kay katawhan man ko. Bulik ka ta ang imong mata kay musulod na ko. Andam na ko. Musulod ko sa imong mata. Bulik ka ta. Ayaw, brother. Ayaw, brother. Dili na di mo. Ayaw, brother. Ikaw ni ari ka kay dibati. Di ko musugot. Ha? Bumati din. Ganun ka! Ano? Di ka magkawas-dos. Gusto mo sugot ni Ana nga kanang mga tao nagapanakasaka sa kabalayan, nagapamihag sa mga pundok nga mahuyan. Pagkadaot nga tao, nangisog man noon, nag-istorya ran tamig maayong balita about sa mga kaayuhan. Lain na ba kay batasan, wa man lang nangagdag kape. Pastilan, di na kumabalik ng balaya.